Misa sa ilang alert status ang kapulisan taliwa ning posibleng pagpahigayon og transport strike ug sa nagsingabot usab nga pagtimaan sa Semana Santa. Ang detalye ni Nico Sereno. Subay sa kamanduan gikan sa regional office, gipaubos sa full alert status ang mga police station sugod karong adlaw. Pasabot sa Mandaue City Police tungod kini sa posibleng pagpahigayon og picket o transport strike. Matod sa ilang tigpamaba, gimonitor lang hinuon nila ang sitwasyon sa syudad. Ang Mandaue City Police Office karon kay full alert ang ato ang status. So mao na ato ang gyapon gi-maximize ang deployment sa atong mga personnel more on na as sa field right now. Samtang makonsidera nga lahos na ang full alert status declaration sa pagsugod na unya sa Semana Santa. Bantayanan sa PNP ang mga lugar nga sagad dagsaon ning panahuna. Labi na ang mga simbahan tungod sa lain-laing religious activities. Amang identified na na napolo ka mga simbahan nga nangayo sad po sila o kuan kanang assistance from the PNP na mahatagan sa puro security, which is the part po sa PNP na naman na siya traditional naman na ang mani nga celebration. So naana sad po tay kuan naanay template sa sad po ba na usaon na to. Nico Sereno, Balitang Bisdak.